guys, so for today's ministry na po sa itong vlog is ako i-share ninyo ang akong piggy, ang among piggy nga si Lebat. So nagiday baboy pod no, Lebat siya no. Tinuod gid dili lang kay ang tao Lebat, hatapil pod ang mga hayop Lebat. So kana siya guys is amuan ang gibuhian kay di kay na siya makaon man ambot tanan niya ay hinoon sa daghan siya kay igsuon nya di siya kakaon kaayo ba. So giplanong na mo among buhian, gibuhian as kong papa guys. So nagtapad na siya diha sa kanang sulanan ng kanang puti kilid niya guys, face maon na ang imnanan sa mga manok ug imnanan pud niya kay di siya mosudan ng kuan god kanang amo ang tangkal. So cute kina babuya so giyangana na mo si Piggy Bat. Nya ang iha mga kauban na diha guys is ang mga manok namo. So diha kay mga manok diha ni mga piso na ay dumag sa ay mga basta mga manok. Nya nice kina nga mo ang mga kuan diha kanang green kay nang mga sagbot. Nya mao din ang amo ang tugkaran na mga tugkaran. Nya once nga makung ay mahanday manguan na siya kanang manglawog na siya sa baboy o magsunod-sunod na ang mga manok diha tanawang mga manok namo no naiuban ganang na kuan ang liog gitugtuban na sa ubang manok naiuban gagmay na ang wa mong pigi mulubog-lubog po na siya. May moot ko ng babuya ay nali na kuan bay ko naluoy ko na niya katong luto na siya o gihaw na siya ay kay kuan kay buta gid siya baboy di ba gina siya maabot og silingan day diri ra gid na sa buwang tugkaran day kumaabot man gid naglayo-layo day diha ra gid down day magtutuyok ra na siya sa tangkalan day sa among balay og dira day sa tugkaran ra gid na siya day abi bay adyo na mo day nga ang mga manok na mo day is ihang paakon kay sa mong bigal day kontra gid niya ang manok day na madagitang ang manok day punggot ang liog day punggot day ang tail day so kami makatiwasan day lami mga kalitata kuanon day kanang gisaduhon day nga mo day gilaw ganas mamahan day magapil-apil po na siya kuan day ang mga manok day may muot lang ka sa manok kay friendly kay sila day sa baboy day karon pa ko day nga ang baboy ug manok day kay magsinabot day oh tanawa day ang mga manok day ni patong sa baboy day so naasa na siya ilaing kuan day ang among baboy day na po na siya ilaing sudanan niya ha iglawog sa mo sa manok day magapil-apil po na siya glamoy day bisag dili basa day bauga man may pukuan sa mong manok day unya siya day is bason gyud na tubig day baboy day matuk ang baboy day unya day tanawa day friendly kay sila sa manok day ang mga manok day way kahadlok po na ng baboya day kay di man siya manguan good di siya manghambat madili niya pa ako dili niya kanon yan hadlokon kay syempre nagawon pa siya day niya ang mga manok day magsigsamok-samok sa iya day o tanawa day nagpatong-patong siya buko-buko day karon pa ko day baboy day friendly og manok day kay ang mga manok ra ba uban day pamakon ba na sa baboy day mura day among manok day ubay-ubay gid siya day kanang mga manok na mo day sagol-sagol na siya day na ay Bisaya day Amerikano German kanang Indiano kanang Arabo char sari-sari na day pero kasagaran na mo diha day sa mong manok day Bisaya day kay ang Bisaya day bisdak day lami kay na siya latan day sama sa gugma nimo day nga lami charot lami kay na Bisaya day labi na day kanang magkuan po day kanang naisili na yan ay pwede butik day og napog kay kanang kapayas day grabe at tangaran day awan aday daog na imong panihapon day so mao to day nice kay day no ako nag share ninyo ako kababuyan day among baboy day nga friendly og manok day si Piggy Bat si Piggy Bat day nga cute kayo day abi ba na mo day di na siya mutubo day kay nga na siya kagamiyad day dako kay dunggan day murag kampara day unya day nitubo gid siya day so nagpaihaw gid na siya day so ako day nag-uol ko pag-ihaw na niya do kay butang gid siya nga baboy day so man day naglabad man ang kuan